There was no funding. Walay pondo. Mao kini ang diretsong tubag ni Department of Public Works and Highways 11 spokesperson Dean Ortiz sa dihang akong gipangutana nganong gipasagdan ang Panabo City Tagum City Circumferential Road o nailhang Tadico Road nga nakatiwangwang nga nahimo ng hinungdan sa mga disgrasya ug mikalas na og pipila ka kinabuhi. Intermittent portions ni siya, Ma'am Edith. Katong mga portions na guba ato ang i-repair. It was realized na the said budget was no longer enough to cover the extent of the damage. So mas malaki na yung damage kung na dapat mong inayos noon. Lumaki siya ngayon. Kung atong subayon ang tubag ni Mr. Ortiz, dunay gipagawas nga pondo apan sa dihang migawas ang pondo kulang na usab kini ug ilang idapat sa proyekto tungod kay midako na ang danyos ug mitaas na usab ang presyo sa mga construction materials. Sa kadaghan sa proyekto nga wala pa matiwas tungod kay walay pondo, na-appeal niini ang Tadico Road nga gipunduhan lang og 20 million apan siyam ka tuig una migawas ang pondo kay ila kining request niadtong 2020 ug migawas ang pondo niadtong Agosto 2021. Pipila ka bulan ang milabay ug tungod kay nangakan ka na ang dalan, wala na mainsakto ang budget ug mas midako na ang liki ug daot sa karsada. Ila na lang girekomenda nga baklason ang 7 kilometros nga gitason sa karsada ug temporaryong mamahimong all-weather road nga hulaton pa pod sa 2023 General Appropriations Act aron mabag-o ang karsada antos na sad. The budget of 20 million was only released in August 2021. So that is around 9 months from the time it was proposed. So nagkandak man ta atong ROCON good before. Sa karon ang project na katong 20.062 million is already at 98%. Sa isgutan ng Tuganay Bridge, gisaysay ni Mr. Ortiz nga gipunduhan og 70 million ang first phase alang sa foundation o kini completed o nahuman na. Apan, ang second phase nga unta ang pagbag-o sa tulay, wala natigayon kay... So we included that in the 2022 budget proposal, yet wala ni gawas na funds for the bridge. Due to the non-inclusion of funds for fiscal year 2022, the office proposed for an amendment of the of the fiscal year 2022 NEP. The same manner by which katong gibuhat nato sa katong Panabo Circumferential. Kung atong sundan ang pagpasabot sa DPWH, daghang proyekto ang wala matiwas kay walay pondo og na-revert tungod sa pandemya. Apan klaro nga sa proyekto sa Davao del Norte nagkulang og pasabot ang DPWH Provincial Engineering Office nganong wala na human ang proyekto hinungdan nga may bagotbot ang katawhan. Unta abrihan sa DPWH Provincial Office ang ilang komunikasyon ug ang mga LGU kon local government units mutabang og pasabot sa katawhan nga ang mga proyekto walay pundo maong nalangan. Sa kabayan sa lokal nga panggamhanan, kung diin dunay mga proyekto nga wala na human kay walay pondo. Unta naa sila'y kaakuhan nga ayuhon ang mga lubak kay duna may road maintenance nga gigahin sa ilang mga barangay nga naapil sa Annual Implementing Plan. Edith Kaduayan, News 9 Philippines, stay safe!